Taga-Kolosas Kapitulo 4. Mga agalon, ayuha pagdumala ang inyong mga ulipon ug hatagi sila sa angay kanila. Hinumdumi nga aduna usab kamoy agalon didto sa langit. Mga pahimangno, padayon kamo sa pagampo ug pagmabinantayon uban ang pagpasalamat sa Dios. Pagampo usab kamo alang kanamo aron ang Dios maghatag kanamog kahigayunan sa pagsangyaw sa iyang mensahe ug sa pagpadayag sa tinago ni Kristo kay mao kini ang hinungdan nga nabilanggo ako. Busa pagampo kamo aron isulti ko kini sa tin-aw. Gayod ingon sa angay kong buhaton. Uban ang kaalam pagmatngon kamo sa inyong kagawian at tubangan sa mga dili magtutuo ug pahimusli ang tanang higayon nga anaa kamo uban kanila. Kinahanglan nga ang inyong sinultihan kanunay makapahimuot ug makapadasig aron makatubag kamo sa husto nga mangutana kaninyo. Katapusang mga pangumusta. Si Tikiko nga atong minahal nga igsuon, buotang alagad ug isig kaulipon sa Ginoo, magsugilon unya kaninyo sa tanan mahitungod kanako. Tungod niini gipaanha ko siya kaninyo aron masayod kamo mahitungod kanamo ug madasig kamo. Gikuyugan siya ni Onesimo ang minahal ug buotang igsuon nga sakop sa inyong pundok. Suginlan kamo nila sa tanan nga nanghitabo diri. Nangamusta kaninyo si Aristarco nga akong kaubang binilanggo, ingon man si Marcos ang igagaw ni Bernabe. Gisultihan na kamo bahin kaniya nga inyo siyang abi-abihon kun mahianha siya diha. Nangumusta usab si Jesus nga gianggaag husto. Kini ra silang tulo ang mga Hudiyo nga nakabig o nagbuhat uban kanako alang sa gingharian sa Dios o dako kaayo silag natabang kanako. Nangumusta si Epapras sakop sa inyong pundok og sulugoon ni Kristo Jesus. Kanunay siyang nagampo nga mainiton alang kaninyo. Naghangyo siya sa Dios nga magpabilin unta kamong lig-on, hingkod, og magtuman gayod sa kabubuton sa Dios. Saksi ako nga naghago siya pag-ayo alang kaninyo og sa katawhan sa Laodicea og Hierapolis. Nangumusta kaninyo si Lucas, ang atong minahal nga mananambal og si Demas. Ihatag ang maong labing mainitong panghinaot ngadto sa mga kaigsuonan sa Laodicea og kang Ninfa og sa simbahan nga magtiguman sa iyang balay. Human kamo makabasa ni ining sulata, ipabasa usab kini didto sa simbahan sa Laodicea. Basaha usab ninyo ang sulat nga gikan sa Laodicea. Ug ingna si Arkipo nga kinahanglan humanon gayud niya ang buluhaton nga gitugyan kaniya sa Ginoo. Ako, si Pablo, mao gayud ang nagsulat ni ining mga pangumusta. Ayaw kalimte nga ako gibilanggo. Mag-uban kaninyo ang grasya sa Dios.